Hirap. Pansiran ako nimo. January ug February. Ako'y pansiran nimo ani kung imo ning mansiran tagaan ti ka og 500. Oh, sige daw be. Kining January ha ug February. Oh. Asa may insakto nila og adlaw ani, asa insakto og pizza ani nilang duha January February. May sakto og pizza ana. Ang January. Ang January. Ngano Oh. man? Kay sakto man siyang bulan kay 31 man gyud sa taman. 31. Ang isa ka bulan pila ka semana? Upat. 4. Ipon na to ha. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. Oh. Bale ang isa ka bulan upat ka semana. Ang isa ka semana kay 7 man na siya ka adlaw. 7 ka adlaw. Ang upat ka semana pila man ka adlaw? Pila ka adlaw ang upat ka semana? 28. 28. O bali sobra ni. Bali sobra ni yung January. 28 raman ang upat ka semana. Ang isa ka bulan upat raman ka semana nya 28 raman na kaadlaw ang isa ka bulan. O di sobra ni tulo. Sobrang tulo ka adlaw ning kaning January. Ang sakto Nya ani dayon. kaning February. Ano nasakto man ang February nya 28 naman na sa taman. Kabugo sa nimo. Di jo ka premyo ngano. Ang February mo ay pinaka-insakto og pizza kay ngano ang isa ka bulan 28 raman jud na siya ka adlaw kay upat raman jud na siya ka semana ang isa ka bulan. Mao na nga 28 ra jud na siya taman. Kay kining January sobra man na siya wa may 29 30 31 nganong nabutang nga man nag 29 30 31 nga 28 raman kaadlaw ang isa ka bulan. O upat raman jud na ka semana kung mahimo na siyang kaniang 31 bali upat na siya ka semana nagkapin. Mao ba nganong nasakto man ang February nga ang January 31 man gyud nya kanang February kay 28 mo nay kulang-kulang og pizza. Moingon lagi sila ang matawag February kulang-kulang pero ang February mo gina siya insakto wala gina siya kulang ano. Ang isa ka bulan upat raman jud na ka semana nya ang upat ka semana pila man din na kaadlaw nga 28 raman na kaadlaw gyud ang upat ka semana. Pila man di ay 7 times 4 di ba 28? 28. Nganong maabot magag 29 30 31 nganong gibutang man kining January sobra nagtulo ka adlaw. Ang sakto gyud ani kaning February 28 ra jud na siya taman ang isa ka bulan kay upat ra na siya ka semana. Pito man na ka pito man na kaadlaw ang isa ka semana nya. Pito kadlaw. Unya upat ng kasimana ang isa ka bulan. Di 28 ra gyud na siya taman. Kani sobra ning January. Ano moingon sila kanang matawag Pebrero kulang-kulang. Ang matawag Pebrero mo na insakto.